Si Moises sa unang pagbasa, siya maoy nanudlo or katekista ngadto sa mga nasod sa Israel. Nya ang iyang gitudlo nga ang balaod sa Ginoo ila gyung sundon kanunay aron dili sila mangamatay. So kani diayng mga katekista, dili na ni sila mamatay kay nagsunod man sa balaod sa Ginoo, nya nagtudlo pa gyud. Oh, di na gyud na mangamatay. Gilingiya imong tupad, ingna, "Sugot ka, di na ka mamatay." Ingna ka na, "Di na ka mamatay." Oh. Pero ang problema, tinuod ba sad kaha nga nagsunod ta sa balaod sa Ginoo? Kay matod para bas Ginoo, matod pa ni Hesus sa Ebanghelyo, kinsa tong magsupak bisan sa gamay lang kaayong kudlit sa balaod, nya manudlo pa gyud sa uban niini, mahimong iwit sa gingharian sa langit. Pasabot, dili makasud og langit. Kita, kusog ra ba kay tang motudlo og mga inusab-usab na nga balaod sa Ginoo? Sama pananglitan niingon ang Ginoo, "Pasayloa ang nakasa nimo og kapitoan kapito." Kita moingon man sad ta, "Ayaw, kay mag-anad man na." Imo gyud na siyang kanang mga tulo ka sala on ana na imo na gyud na siyang disiplinahon. Naa din nas balaod sa Ginoo? Naawa wa nya kamo mga katekista, di mo manudlo ana? Oh, kusog kay mong manudlo. Kanang ningon ang Ginoo nga kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Kita moingon man ta, "Dili, kanang hatag, hatag na, kanang huwam, bayaranan gyud na." Naa diay giingon ang Ginoo ana? Wa, no? Nya wa mo maningil sa utang? Maningil. Ah, mga patyon no na sad mo. Himong iwit sa gingharias langit. Tuman na gyud ang tanan laging kudlit sa balaod lagi. Kanang ningon ang Ginoo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Unsa man, nanudlo mo ana? Kinsa dinhing katekistahan ang imong anak or imong apo, gikas pagkagamay pa hangtod karon, sigihan gyud nimo ingon nga, "Day dong, kuan gyud ha, pagbantay gyud, kung naa gani mo tamparos nimo, ayaw likay, ipatamparos lang sang pikas"? Kinsay nagtudlo ana? Oh, tanawa. Pulos gyud mo mga patyonon. Oh, naay peligro kay maghimo-himo man ta, mingon ta naay human rights. Naay human rights, ikiha gyud nang mo among-among nimo, kanang mo bully-bully nimo diha sa eskwelahan, hala, i-report dayon sa principal haron matagam na. Wa oy, ningon ang Ginoo, basli og kaayo ang naghimog dautan nganha kanimo. Iampo ang nagtunglo kanimo. Di ba? Mao man na. Kinsa dinhing katekistaha nga okay ra gyud ninyo og mangabit inyong bana, taas sa kamot? Na wa gyapon. Mao na ini isa-isa sa kamot. Pero ni ana iyang isa, isa di ko pwede. Ang iyang isa sa kamot ba ana sa to pa dili pwede. Mao na kinahanglan kaayo ta og renewal sa atong pagkuas Ginoo. Unsa may tumong nga gusto man gyud ni Kristong tumano nato ang iyang kasuguan? Tungod kay ang iyang sugo, ang iyang mga pulong naghatag og kinabuhi, naghatag og kaluwasan. Way laing pulong dinis kalibutan nga maghatag og kaluwasan, ang pulong ra gyud Ginoo. Muna kay karon ubay-ubay man mo dinhi mga katekista nga nagkatigom, haom sa kaayo nga si Kristo nihisgot nga manudlo gyud ta. Pero ang atong itudlo mao ang balaod sa Ginoo nga atong gituman. Importante kaayo nga mutuman usa tas balaod o na ta mutudlo. Kay igo ra tang motudlo, di ta kamaong mutuman, wa tay kapuslanan. Oh. Giling nga imong tupad. Ing nasugod karon, ing na ba? Sugod karon, sugot na tag sagpaon. Ing na. Ing na ba imong tupad na sugod karon, sugot na tag sagpaon. Nya musanong gani ing na congratulation. Ah, daghan ra ba kay ninyo, wa gyud manglingi. So, klaro kay tanan. Mga sagpa. Diri sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon, "Dayga ang Ginoo, o Jerusalem." Kaning Jerusalem mao ni ang symbolic nga lugar or katawhan nga gipili sa Ginoo og lugar diin ang Ginoo makaplagan. Pasabot, ang mga tao nga nagtudlo bahig Ginoo musangko gyud mo ni murag sukdanan ba sa atong bunga sa atong pagpanudlo ug pagpuyo subay sa Diosnong pagtulunan, mubunga gid na nga ang katawhan magdaig sa Ginoo, dili magdaig sa kaugalingon o kaha magdaig sa tao o kaha magdaig sa mga butang. Kinsa man ro inyong sigihag daig, ang Ginoo o ang mga dato? Ha? Ang Ginoo o ang mga dato? Ha, maayo. Lingi ako no imong tupad. Ing na nakadaig ka sa akong naong. Ing na. Ang imong tupad ba, ing na ba, ing na nakadaig ka sa akong naong? Oh, nganong wa man mo manglingi? Kay wa man ka kakita nga kana ding imong tupad, image and likeness of God. Gusto lang ka nga ikaw ra gyud daygon. Dili na na importante kung daygon ta, kay kung dili sila mudaig nato, pasabot wa sila magdaig sa Ginoo. Pero ikaw nga gisaway, sige gyud daig nila. Sige daig kay bisan pag nanaway na nimong tawhana, bisan pag nagdaot na nimo, bisag dili pa mo pasudlon ana sa eskwelahan, usahay kasabaan pa mo kung mosuod mo didto. Image and likeness magyapon na sa Ginoo. Bisan pag ang iyang naong mura nagyawa, pero mao man kina ang image and likeness of God. Imo ginang i-magnify. Mao bitaw si Kristo og ang mahal nga Birhen Maria nagdaig kanunay sa ilang isig katawo. Wa gid ta kadungog nga si Kristo mitamparos og iyang isig katawo o kaha iyang gi tulisok o gipakauwawan ang iyang isig katawo nga tungod kay naglagot siya. Bisan kadtong nagtamparos niya, naglatigo niya, nagluwa sa iyang naong, naglansang niya sa cross, wa gyud niya kasuk-i. Ngano man, si Jesus nakakita kanunay sa naong sa Ginoo diha sa matag usa kanato. Bisan pas labing makasasala nga tao sama ni Judas Iscariote nga mibudhi niya, gihigugma gyapos Ginoo. Mao na guol kay Ginoo kung ang mga tao nga giimprintahan sa iyang naong maadto sa impyerno. Guol kay siya kay magdaman sa iyang naong nya masunog ra mas kayo ang iyang naong. Murabag litrato sa inyong gimahal sa kinabuhi, panalitan litrato sa imong mamag papa, nagpabilin siyang litrato pero gisunog sa imong saman imong bana nga naadik. Unsa may imong bation kung sunogon ang litrato sa imong ginikanan, sa imong bana or sa imong asawa? Mahiubos gyud ka. Pero ang yawa naningkamot nga kining mga naong nga apil na ning naong sa Ginoo niya nagwali karon, masunog gyud unta didto sa iyang gipreparar nga hudno pinaagi sa mga sala. Mao na manudlo kita sa balaod sa Ginoo kay maunay makapapas sa sala. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna, "Sugot ka, sunugon ko sa impyerno." Ingna siya ba? Na musugot ka nga sunugon ko sa impyerno. Ana. Niya moingon gani siya, "Bahala na, basta ikaw lang, ako di lang ko." Kanang klasehas tao, sunugonon na sa impyerno. Pero moingon gani siya, "Di jud ko musugot ana, Ter, di jud ko musugot ana, Brad, magkuyog gyud ta ngadto sa langit." Ah, kanay tinuod nga katekista. Mounong gyud ay. Pero moingon siya, "Oh, bahala ka, moadtong impyerno, bahala ka diya." Ah, wa kay ayong pagkakatekistaha ka. Mamili diay ka, maniguro ra kag imo. Wa kay ayong pagkakristyanosa ka. Kinikhang namalit og slot nato, unsa man ni sila, masunog ka ni sa impyerno, dili? Ha? Kamo, hinay kay mo mutubag kay wa man mo mamalit, no? Pero namalit pa lang gid unta mo, kusog ta mo mutubag. So ako, moingon jud ko, kaning namalit og slots, kandidato o kandidata na nis langit. Nga naman, gigamit nila ilang kwarta para sa simbahan. Muna ang atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces nga slots, nahalina na ta og 13,938 slots, naa pay 46,062 slots nga available nga tag 500 pesos per slot para nis atong kumbinto aron mahuman na gid unta na nato. Yang ato sang special slot nga Divine Cleansing, Healing and Strength or DCHS na nasa tayhalin nga 4,563, naa pay 25,437 slots nga available, tag 200 pesos per slot ni siya. Nya ang kanisang atong DCHS naa sa ni siya 22 slot challenge nga 4,400 per challenge, na nasa tay nadawat nga 104 ka 22 slot challenge. Ang ato sang DSAP or Divine Solution and Prosperity nga investment slot nga tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum, open pa sab siya. Niabot na nig 167 ka slots ang ato sang nahalin ani. So kining tanan, pasalamatan nato ang Ginoo, atong pakpakan ang namalit niini. Salamat gyud kaayo. Bao man ko nga nakapalit sad mo dinhi uban, pero kay wa pa mo kapalit tanan, pamalit unya mo aron maagkuyog ta. Nya dili sad mo mamalit, bahalag magkabuwag ta usahay. Hinaot pa untang di ta magkabuwag, no? Sige, manindog na ta.